Viral karon sa social media ang video sa kapulisan sa First Provincial Mobile Force Company sa Misamis Occidental tungod sa ilang pagtabang sa usa ka rider nga nadautan sa kalsada sa Jimenez, Misamis Occidental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gidayig karon sa mga netizens ang kapulisan sa First Provincial Mobile Force Company sa Misamis Occidental. Human nga nag-viral ang usa ka video nga gi-upload sa usa ka netizen sa social media. Makita sa video ang usa ka motorista nga nagbaktas sa dalan samtang tutok ang adlaw. Nagubaan di ay ang motorista. Hinungdan nga nagbaktas na lamang kini guyod ang iyahang motorsiklo. Nalabyan kini sa mga pulis sa First PMFC sa Misamis Occidental ug gitabangan ang motorista. Naluoy man gud daw sila kay alas 3 to atong Sabado. Init daw kaayo nya gatulod-tulod lagi sa motor kay guba. So mao to ilang naagian gisakay sa sakyanan gihatod sa Jimenez ra gihapon na naaya shop ba para maayo ang iyaang motor. Ang mao mga pulis nailhan nga sila Patrolman Jassy Caranzo ug Patrolman Ariel Abing. Sumala nila ngagikan pa kuno sa Oroquieta ang maong rider ug muli pa sa Jimenez dihang nadaotan kini sa iyang motor. Ang gihimo sa maong mga pulis gikalipay usab sa kadagkuan sa Police Regional Office 10 ug gipasalamatan ang maong mga pulis sa ilang pagkamatinud-anon sa pagserbisyo. Ang dili man mi kailangan maging superhero, dili kailangan ang amo ang accomplishment kanang mga dagko gyud ba no. So magsugod diha and ingon ko by doing that simple deeds. Kumbaga dili na malimtan sa sa katong ilang gitabangan. In fact wala sila kailaato. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.